good morning. Niata sa atong hybrid nga silihan. Red Hot F1 ang atong variety ani gikan sa east to west. Daghang kay bunga Pano pa hinog. Booming na siya. Makita niyo lahi kay diferensya gid ang Bisaya ug ang hybrid. Kay daghang nagbunga. Di ang silingan tulo pa gani ni kabuan. Mao na ni iyang result. Nga matod pa sa akong amigo, pag abot og 4 nga 5 mo boom pag maayo ni. Mo ni ang farmers. Dugay lang ta ka kwarta kay maghuwat pa tag 4 nga 5 ka buwan. So, sige lang, paabot lang ta. Sa katuig mo pong hinarbisay, di na ka magtanom, sige na lag-harvest kada semana. Imo na lang i-maintain ang abono ug ang insecticide. Pero sa dahang bunga grabe kita ka ng bunga pati naghana so dako kay potential ini kahinog ani kwarta na ni kapayang tapad o gamay-gamay ra ni pero grabing bunga namungingi ito ay mga silingan ni daghan Ano siyang area na to dili lang gidagas ang uban kariya silingan Bisaya ni Bisaya variety kay wa man kasurvive ang hybrid atong ihulipan og Bisaya. Namuwak ng pod medyo may pagkakulot-kulot na gamay ang dahon pero sige lang motubo ra na karing usa pag pinaghan na magbunga ning usa so dili gid tanan gid di magdungan di na may iban nga di ka survive. Okay, thank you very much.